Gawat. Kumaro beritan. Eh? Mau gumapit ako nata kayo. Aji ni Jem. Aji. Nene. Nara ko na. Ano bro? Dapat dyan. Dalag na niya. Gago, ikaw na ala. Nagtala ko kulot kanta. Hey. Awan nga naala. Lagi. Tanay sangom. Jem, ni. Ya pamuta-butam jupire. Tanay tumtumpaw. Tanay. Gago pala tapado. Nasikil na. Lumarbas na. Lumarabas na. Ado pa ilim mamlaw. Nga ni mapunta sa akon ni. Dati kat tanda ko siya. Maligod doon. Sa likod mo. Tumtumpaw tatay. Tanay. Pugi mula tanje pre. Paltat dahil boy. Paltat. Nagpakita aja ka na barbas na. Diyan na dapat sa intima ang Paul. Dilikod mo. Gamat ata. Sago mo isla.
Makita jamming na, jamming na. Pal. Nih. Awan? Steady. Quiet. Steady. Kapatagod ka nih. Naagtala ka kami na. Ginagawa mo. Naala. Sabaw. Naala. Pangato mo na iyawa mo si Gina na ni. Awatan niya. Laga to. Oras na. Dip. Kamatang din. 113. 113. Ayun na, nyabal tatin. Takol na itan niya. Kasikil na. Karasan nyo na. Ano balde lang tayo ta. Ano balik? Surasan kaso. Ito na, tum-tumpaw ni. Ni. Pantas na jam. Ini nars. Ay, baltat. Oke, magsurat ka rin. Iyat. Oke, sawan. Buncag. Tama. Alam mami sige dyan, jam. Buncag. Magtoto ko. Dahil ba ito? Tala. Ano nga sumber ka nga sumber. Masih bro. Apa nga ba nga tugawin si Dino? Dali. Bago palta tayo boy. Palta. Napan namin. Sige. China. Tira. Mata. Oh. Takkel. Takkel nih. Nakabit na yun, boy. Ano mabrisa si Madam? Madam! Yun na din. Tangan na siya na eh. Tama na. Ala. Buncag. Aduda gya, lumum daw. Datan likod mo pala, talikod mo. Katakas. Nih, nalan. Ingat teman, Pol.
Nakadalagnan niya. Buksin mo ang Paul, tabuksin mo. Ano ito jacket mo? Okay. Oh. Wow! Nagagawin yan. Nagdadalagnan yan eh. Sa ako magtidla ka Andre. Sito. Happy pa lang. PM jedak lang ton. Sawangan nyo, sawangan nyo.